full scholarship gikan sa kindergarten hangtod medical school sa University of Cebu ang nag-atang sa kinaunhang masuso nga gihimugso sa UC Medical Center. Si Fern Michael Augusto Edyong, usa ka 17-pound baby boy, ang gipanganak ni atong Martes sa baguhay lang tukod nga UC Med. Siya maoy kinaunhang natawo sa maong ospital. Ug tungod sa kalipay, ang inahan sa bata nga si Janine mihangyong nga iapil ang pangalan nga Augusto sa iyang anak isip pasalamat ni UC President Attorney Augusto Go. Mato ni UC Med President Candice Gutianoy nga ang childbirth o sa kamaanindot nga panghitabo ug nanghinaot sila nga blessing kini. Si Gutianoy gikatakdang usa sa mga godmothers ni baby boy Fern Michael. Ang apuhan sa bata na sayrang working scholar sub sa UC sa kadiadtong Cebu Central Colleges pa ang pangalan ni ini.